Morning guys, lunes na po rin guys. School na po ko guys. Paday ko nag-uniform guys kay papa mama. Mga pa may pag-init ron. Nga na siya. Pwede naman. Da nakita nag-ikog kabang. Katawa naman na. Tatara na, kay malita ka. Hi guys, sumanaday kog hato diliksian. Jadi ami ilabingbing na pod kay nakunoy. Kay mito daghan. Bantay ka dyan, hinog. Kay di ra ba jud lali mag-agianan. Diyan lapok. Piti dyan. Uy, nalimusito oh. Pwede kulong, di ubo kulong. Diyan, giubok kulong. Diyan mga kauban diya si Along Balispin. Naadat tumuy oh. Naidagang bunga na. Injo ba? Abot yung bus kapitan jud. Imbis kay mutabang ko na itong atimitag kakas sa kamuti. Hala, grabig saging ang daghana. Ujuga sa una para way basa. Kura ka adyo sa buhi ha. Ngadyo may. Adyo sa buhi ha. Umuingan ako. Ugwa na yung bunga. Kita mapong tulo na mo ha. Ano ba? Diya. Kuloti oy. Abuyan. Naa. Sagwa. Uy, ito adak ka. Damang guna nga di ma. Kuan. Pilay. Di maka. Ito na. Halag saging arang sayanga. Ito ha. Ada kang buli kag kib-kib. Agsapa guys. Tubigan ka dyan Sana all. Dakag kunot. Along. Diyan. Ang mga dakag-kunot na ba kayo, mga bitakun? Kut-kuot mo kas-kunot long. May as tubig guys, oh. Manuso ta! Sakit ang tijan. Manuso ta. Dis ada kagi paaging bingbing katong kamunan hilong. Asal mas bintaha? Murag bintaha ni laki. Wa pamangkay katunga. Kami puramida ni pag uli ni jidlong kay hungag jig ilog sa mga tinukad. Magsusi long? Aw. Susi sa kanyang puso. Bantay. Tabangan ni natag ligid ni bingbing lugoy hinuglong. Di ra ba ko nang hagad? Maanhi day mig mo ingon wa pa kaningag na kay mito. Long now. Di man jud mamingog. Di man jud mo anhig wa pa kaningag na daghang kay mito. Karon. Andamag imong kasing-kasing. Itasan man ko. Ni kanon. Hinlo na no. Di paras katong kita para magrabig saging guys ah. Katong kami kay wa ni hinluan. Di man mao ang gisuot nga sanilas dangegon man ni. Signay has ha. Jesus ko Ginoo. Nangibag bitinis alog kay mito. Kay gahapon raman ni si chat na ha. Pati pabuting. Diba na, di buwa ba di kay mito? Punuan dito yung julong. Way bunga? Ugwa pagi udit. Naa. Dangag lagi. Diba? Najima. Uy, ako lagi. Dalhigron. Kakao, hilaw pa. Tiyo. Nagagajid ka. Ilias jid ka ajo. Bujagan, gali ng kunot ni Along. Para buyag. Abnormal juga bingbing. Hindi Along. Sugod na lagi. Nagsugod na kalbaryo. Pag nansa ni kajang mga ligid ta. May has guys.
Hala ding labay ra ko diha. Di sa mamatay long. Tuan, nagbitay. Nagbitay long na. Ya, nagbitay. Gamay lagi magpaak magyapon ha. Tara guys. Puta. Ang ah. Tas babaw. Talong nalutak. Keruntak ka. Natesa, nas po nalutak. Na, letak guguan. Hoy, tuas kuan. Tuas tumoy. Ikaw tigpundok lo. Hoy, tuas. Kanang violet na ba? To lagi tumoy, violet. Lagi apil lagi labot. Kani sila di ay long, isang kani sila. Hinubad na. Ahat. Sabayan ko na lang. Uhahay. Isud na kay sudlanan. Daralong o violet. Ako be? Mo kakuha. Biralong. Toy daghang nagbaylit long. To along. Di makita long. Istrita ng ingkuan. Nadaghan. Tudlo ibing. Violet jid ka adyo. Kamu sa kadhalong katong ako gani. Di mo gud. Pagki, wala manibog after ba ko. Ako sa kay guman mo. Magala diha. Dara ka mong nakuha guys. Kay Mito. Di pa ka adyo hinog. Gaguban. Di pa ka adyo violet. Nabuak na. Di na kanaog. May sounds. Tara guys. Muli na may kita pa sa reverse nag-chat magpakuha. Para si Diyos ila purami. Hala? Hala manikanon lang. Ilaw pa maning. Lamawon ni saktura ni inga ni kakuha na. Amang gipang kuha. Lamawon mo ko nun eh. Wala mo nang ibag. Say utangan condense og. Utang sa lang. Agi pa bitaw bulpin. Condense og. Hala, randaghanam dahil ni. Condense o guys. Balong. Ay, sa kondens. Isa ka condense. Ice duha. Diba? Uha ha. Hanikanan. Tara. Ikaw dalong. Kura. Tara guys. Ulit na guys. Tara guys. Naana Miss Bye guys. Giga po ko ang reverse. Maglamaw may kami to. Koy ko kutsara pa ng bengkaw. Kapag ikapo dyan ko din. Why klase ka ba sa blackboard? Insi ah. Pangit. Panguan mo dari. Kanang di makabasig di mo mga lamawon ba? Kapti alay. Ako pa nga ko. Alam! Pero mag-reels ako. Gusto nga. Kaning mga nabagak na. Tataw to pampapatay ka. Lagi. Laog. Ato lang inag. Mamili na mo liha. Ato lang inag na. Ato pilag kon bing. Tatay mo na. Ako naman ay ako. Kasi na yung mo na. Mamili lagi mo liha kana. Ako pa natin lang patay na si tatay mo. Ato ko si tay. Tuglo. Kani ba bing mga punggay kwa ah. Kay May po ganyan eh. kanina ni. Diara na eh. Para along. Haralo may uli naman kato. Sabi ang isa ka tungag oras pa mo hapit na ubang along. Kamu na ba? Kamu may tilintingan. Kay dato ba kus ka baol. Kuha mo reverse. Yaro ka mo nag sanggatoy. Hindi ka to ulo. Nagkatoy si mata. Yaro ka dyan. Maila man yung along ron. Long! Tama ka. Yaro ka mo mag-ampi. Galing mag-ampi mo. Ha? Ampi. Galing mag-ampi mo? Berat mo ka kaisa.
Wala, nagkauyab na si Bingbing, Nay. Nay! Hunay! Labot ko. Labot ko. Bingbing, Nay, nagkauyab ng along. Igagaw pa mo guro. Panguyab ng parinti pa. Ano? Buupod. Lusak na mo lang kag Manila. Nagahan naman kami. Mato rin kami. Sus, ngita naman. Wa man ni imo ra man ni gisahod ding wala mo gisahod. Kami kunong duha oday. Lakaw naman na. Look, lagi. Giha naman. Bantay bitaw mangita ka na ho. Bantay jud. Ay mulayas na ko. Mulayas na ko, gipalayas akong ayana guys. Muangay ka. Bantay. Bantay mangita ka na ho. La. La na rin. Di na na. Di na na. Saan ba ron? Ako ni Bingbing. Sana di mo na makita. Uhahay. Hirap tanggapin. Kuya Joy. Ako kaya. Hirap tanggapin ko nung di na kailangan. Sana na may nilabanan mo si Romeo. Abti din Saliana din. Da! Naglamaw sila kay Mito. Kuwang panis bayulit. Ito lang, Kuwang lutak na. pasinog. Lutak mo po mong duha. Ala! Grabe silang Bingbing na yan. Dito sila nagibilis ko anay. Awan na, si Tessa na. Gibili na sila dapat sa simbahan nila Timarilo kay nagkuha mo kong reverse. Diya. Bawa silang duha, hanay lagi. Oh, buhat na to. Ampi biti. Joro. Nagiling ko na magani. Ito ana. Nagiling ko mo beng? Diya. Ave Maria Prosima. Susto tuho. Talong! Talong! Apa tuloy? Haba por tuloy. Has por tuloy. Tawa sa do. Trabaho pa kasi tamanan do? Tuloy. Okay na isa. Dali kay matsubay man ni Ron. Ano mo pa yung lista eh? Utang. Daralong. Nanguyab ko kang Bingbing long. Bala, nagling ko raman ni. Pantay na, pantay na. Ara. May kaya ba kun sa tatire? Pantay na ni. Oo. Patay na Elias. Aw ning patun di tangkol. Hoy. Ba riya. Uy. Allah. Alam na, naguyab na. Betuloy. Uyab, uy. Managi basa kay pagitan. Aw ning patun kun. Bad mo ba ayan na ha. Ala sige ka to simbahan sa agba bad. Maunhanon kang alugwalop na ikaw di ba? Masang pahiranan di. Why kog daw manitay sa? Milit. Mani, why mani, di ngunting mani. Dahon ka. Betuloy ikaw? Di daw Tulo. Kaming tulunan na ka. Dahil sa kilawian. Nubura pro gagbay lang sanga aglikod ba? Okay ra long kay ka. Oh ha. Isa lang ka. Oh ha. Oo. Pantay na. Nay. Patay na nay. sukaon ko tatire. Di, matanang balik sa along dali. Subsogin so. Impasag pagapagan otot. Ano mo balik nga? Sundan lukan ka na. Likan. Silin, ano mo pa silin dyan. May guma silang Tao patuloy. ko sa tatire paminaw ka tatire. Sa tao ko sa papa tatire. Abri no condense long. Ay papaduna. Kung Ginoo ko sa Ariana. Move on na dai, move on. Patay na makahanay. Nayo. Patay na po nun. Oy ramang po. Uy laman. Isa nila din mo dito. Tatay ma. Buligar. Bad na dai, adyo ka tuo dai. Dai, kuting nga po dai. Nga ni Radong. Uhahay! Bantu ra kay grabing beuta ng Bingbing rong adlaw ah. Wa ko ingag kapoy na ko, wa ko kapoy sugo na ho. Wa na sa gihubak. Wa kay na masalong. Karaa man dito. Kung sa may tapo magbalik og I love you tatire. Ya ko. Isa okay pa ni? Ito na na kinahug na diha. Mapulan ka. Huwag na ka, buhagan ka.
Sige, Pagkasal mo kay Limuel utro ang vivo paminawon batatire. Sige, pwede. Sige, kaduha pa kasal. Sige, din pagkasal. Katulong man magpakasal ng vivo. Diyak, katulong! Alas aliana nga sa day. Hala na hyper nas paan, mauna. Long pan. Para hyper. Sa dia. Hala mauna. Katulog po naman pagkasal. Si Bingbing. Dapat jay has nay. Pagkasal. Malu ang tuhakig ang Nagbuang na. Labi taw gamay ra pud kas ang bunaw rang along patay. Sa kay Mita? Dadto sa gianan. Dapat sa ugdi siya. Saan na wala mo na? Adoy. Ka uyab na kuno ano si Bingbing. Wato ken. Ipagkasal ko no. Nakapa ko'y klase ra ba ang tatire. Agpaan sila ka-hyper. Ang paan naka-hyper te ale kay karabig nga. Ano bang? Balig 50 pa yung hurot. Asa? Di ka rin tabi sila ng ipili. Na nakuha. Sud. Gabriela ko South. Tataw ko sa papatatire. Tuluwag ang Ato lagi ko nung kay. Buwara po sila ng mahal mo. nga ado pila ko. Lang magyapon na tatire. Wala magkada rin kita. Ukira tatiro siya tao yapon ko tatire. Hay papadunas. Balik kita kukudari urong way sabog papadunas. Ito kay Gara po ko'y kaluoy nga. Ito kay kaluoy papadunas. Matupad paparigi duaw na ko ikaw wa. Kunin mo duaw. Ito kay kaluoy papadunas. Dawawi sa kuko na makakita ko putro ba papadunas. Among atuon tos alos gindulman. Mado pa tayo sa malipay ko tayo sa. Amo tong puspusan. Ado tayo sa gabaan doon mo tayo sa. Di na ba? Grabe na nakaw maluwag. Ay, pagdako pa ang beng. Apin rin. Beng. Arong ma. Kuha ni ag. Alas ah. Di ka rin sa mga. Aw. Lalamig ka Makuha rin ka ko arong di matagakan. Alap, niyo kaya ano. Uy. Na-hyper ka ro. Sa magkalong, gawas na hinuon. Trapo. Trapo kayo rin di matagakan ko. Lamisa. Wa magod po na hyper tatire. Namali rabag sa Nina. Tara guys, sama nang remix la. Punit mo na rin. Trapo kalong. Trapo. Grabe! Gadyo, di ba basta bash. Nay, galing po kalas tatay, si Insi. Di ko ko. Si tatay ba? Humana mo kuan. Pila ba yung rin yung damay-damay tas Ano tabo? may kuan din bungi na mo. Kasi man nagbungi din no. Oo. Kanang pa kun kita na na. Di ko naggamit-gamit na no. Laik. Kisa? Kung gamit-gamit di sa boss mo. Okay, ko ba? Kasi gamit ito, gamit na. Kung gamit daw isa kapag atumas mo nito. Eh, Pabito. kita ko na gamit ka. Kuha lagi ko nagamit. Tawag ka na sila ka. Anong pod? Na guys, tatay, nay. Mukhaan ko kay Bugnaw. Te, ale, tinita. Ha. Rina. Sadya. Kasi mo picture mo, ha? Diya, gikakastag kamote. Ta, unod mo to, nay. Do ka buok. To, ha, daghan. Gamit na kung ganda. Bukbuk siguro na. Hindi mo gipang. Mau tanaw na. Dag unod. Wala, dagka mo din nga ba, nay? Saan ni, nay? Saksak? Ganda ka sa bado. Tunanay. Ani ra nang kuan kay dubduban. Wa pa nay unod ning bulanghoy nay. Mayo. Ara to. Gray. Yung bukbuk na. Alam kita.